Guys, good morning. For this video, namin diri sa bukid. Kauban ako si Dave, akong anak. Na ako diri sa ang area nga gamay, naghawanan. Kay mga mirog balanghoy. Magtanom pero balanghoy diri ah. Ano lang natin ani pohon. Ano, gamay ra ning area ang gihawan-hawanan diri. Asya. Para nalay matamnan niya, mabalhinan sa mga manok nga kung gibuhi. Kaya bawal na dito sa balay. Kaya daghan ang tao na muyo po. Unang diri anak ko gawanan gamay diri. Diri sa bukid niya ko GR. Na siya. Huwag na ako natanom saging pod kana siya. Ay ginagmay saging. Na saging na siya. Kana. So kuyogi mi diri sa bukid. Mga may balanghoy nya mananom. So let's go. Good morning balanghoy ni Uncle JR. O mo na to kuwag similya. Ani. Basta kuha pa na natong unod kaya ano siya pag magkuwag similya. Kuha na lang po dapilang unod. So manguha na ta. Muna ni mga idol ang gikuha nako na similya ani moto ni putol-putolon ay tanom nato ni diri ubay-ubay na gikuha mga idol dagan tara siya putol-putolon kini mo ni ang kadang kahoy sa balanghoy. Kini mga idol mo ni ang atong iputol-putol niya ani kamugbo para itanom na to niya. Ngani lang siya katagas fights na kayo. So manan ako putol-putol ang balanghoy similya. Tara. Ako na siyang itanom diri nga linya. Padong dito. So sugdan na ako tanom. So, tanom tag balanghoy mga idol para natay anihon pohon. Natay ka anang penaltihon. Ug na kay tanom, na kay maani. Kung may tanim, may anihin. So, balanghoy ni Saba. So, manatag tanom dito mga idol. Ug napatay gamay similya na bilin na. Ug manapud ta pohon. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa tong vlog mga idol. Anta masunod-sunod na itong upload karon no. Medyo na-busy itong niagi. Og nana ko na unang tanom diri mga idol tong niaging mga semana. Og nanurok na. Ako ipakita sa inyo ang akong unang tanom nga balanghoy mga idol. Nanay turok. Mga idol. Na turok na ni dahon. Nagandaghan na siya padong dito sa ubos. Ya. So nanatay ginapaabot no. Nay tubo sa atong tanom daan. So daghang salamat.